Kagi pangutana nga karon sa Supreme Court ang House nga nganong upat ka ng impeachment complaint ang ilang gipasaka ni Sara nga usara magyud ang pwede dapat nga i-file sud sa usa ka tuig. Tungod niya na nga pangutana sa Supreme Court nga ang House wala motubag kay matud pa sa nga to sa House unya ara kuno nila tubagon big-abot kuno nga to sa impeachment trial. So mayong gabi kanatong tanan, welcome back sa atong channel. Ug daghan kayo salamat nga para sa inyong pagsuporta. Ug sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe nga para ma-update mo sa atong video nga i-upload. So karon mga par kabahin aning impeachment ni Sara Duterte, murag malangay pagyanig maayo maparang impeachment ni Sara kay karon ang House of Representatives gipatubag pa man sa anang Supreme Court. 11 ka pangutana sa Supreme Court ngadto sa House of Representatives ug upat ni ana ang mga par nga pangutana sa Supreme Court wala katubag ang House of Representatives. Unya unsaon man nirong kalakiha mga par nga ang House o man katubag sa mga pangutana sa Supreme Court. Usa sa pangutana sa Supreme Court mga par nga to sa House nga kabahin aning ilang gipile ni naliman gani ana mga par nga 11 ka pangutana sa Supreme Court ngadto sa House ug upat ni ana ang mga par wala matubag sa House of Representatives. Unsa may mga pangutana ngadto sa Supreme Court ngadto sa House kagi pangutana nga karon sa Supreme Court ang House nga nganong upat ka ng impeachment complaint ang ilang gipasaka ni Sara nga usara magyud ang pwede dapat nga i-file sud sa usa ka tuig. Tungod niya na nga pangutana sa Supreme Court nga ang House wala motubag kay matud pa sa nga to sa House unya ara kuno nila tubagon big-abot kuno nga to sa impeachment trial. Unya mosamot mo gyud kalangay mga par kay katubagon magyud na sila sa Supreme Court. Unya kay dili man sila makatubag. Unya gipangutana sila sa Supreme Court nganong sa upat ka impeachment complaint nga ilang gipasaka ni Sara kay kaning ikaupat nga impeachment complaint nga na-impeach si Sara nga to sa House mao man ni ang ikaupat. Unya ang gi-question ron sa Supreme Court ang katumang pirmero, ikaduha ug ang ikatulo. Gi-question man sila ni ana mga par nya ningon man ang House nga unya ara kuno sila motubag mo nang malangay gyud nig mayo babtan pa nig siyam-siyam. Unya ang laing pangutana sa Supreme Court nga par ngadto sa House gipatubag ang House ani nga kanus-an nila giapod-apod ang o kanus-an nila giapod-apod ang gipapirmahan nila sa mga congressman ug naa ba kuno'y nakasukip niini nga ebidensya. Unya karon kay ang House mga par wala man sila katubag ni ana man ang House nga nang dili lang sa kuno sila motubag ni ana karon mao na nga ang kaning impeachment ni Sara posibleng malangay pagyud maayo. Nya dili magyud mo mapadayon kun dili ni matubag nila ang Supreme Court kay patubagon man gyud sila sa Supreme Court. Unya mingon man sila nga unyara si kuno sila motubag kay katura bang pagka-impeach ni Sara nga to sa lower house kanang daghan ba yung nagduda gyud ato nga nagbinayranay gyud to nga to ang nainahitabo nga binayranay sa mga congressman mao tong namirma ang mga congressman tiaw muna mga par nga sud lang sa usa ka adlaw ug last hour na lang na-impeach pa si Sara nga to sa ng lower house mo nang mismo giangkon magyud sa ubang mga congressman gud nga nang dili sila mo pirma wala man sila i-budget mo nang sa laktod nga pagkaistorya ang mga congressman napugos na sila og pirma sa impeachment ni Sara Duterte kay tungod man sa kanang tanyag nga wala sila i-budget kung dili sila mo pirma mo nang ang mga congressman sad ninguha sad mayo kanang pirma sad kay daliman kana nga
di man taga ano budget og dili mo pirma manong patubagon magyud sila sa Supreme Court ani ug kano sa ani lagi apod-apod ang gipapirmahan sa mga congressman kung naabay nakasukip niini nga ebidensya kay kinahanglan man kana mga par nga ipapirma nimo sa impeachment sa mga congressman abi na ebidensya basahon magyud na sa mga congressman nganong angayan sila nga mo pirma dali man kana mga par yatong pagka-impeach ni Sara nga to sa lower house nga wala abtig ng usa ka adlaw pila ka congressman pero wala abtig usa ka adlaw ikaw nga congressman mo pirma kag impeachment imposible man kayo dili nimo basahon na imong gipirmahan kay kato kay ni pirma dayon ang mga congressman so bot pasabot niya adto nga nanay kasabotan daan unya igabot ani nga to igbalik ani nga to sa Senado ang kaning pangutana nga to sa Supreme Court nga to sa House posible masad ni nga hagpaton po ni nga to sa Senado ilabi na gyud ni Bato de la Rosa nga pangutan-on magyud ni sila ni Bato de la Rosa ni ana samot yun ni kalangay mayo ang ubang mga tawo ni mapula na lang ubang mga tawo ni nga katong mga gusto kayo nga ipa-impeach ni Sara nga mapula na lang ng mga tawo nga may pay undangon na lang ninyo nya mingon pud to dumadapig ni Sara nga sa kadaghan nga angay ato bangon nunong kana pa man gyud so posible gini mga par nga malangay gini mayo ang impeachment ni Sara kay kanigong ilang gipasaka nga impeachment ni Sara Duterte usa mo guni ka political process ang ubang kani mga tawo nga yanong mga tawo nga makasabot oy nakasabot gyud sa ilang gibuhat so dire ni kutob atong video mga par medyo taas man gyud ni so daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta nya palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video